Praise the Lord. Pag panindog kita lang sa pag-ampo atong hayon ang Diyos sa iyahang panalangin sa pulong atong pamalandungan ini kagabion. Amahan nga Diyos, salamat kaayo kay una sa tanan amo kang nabayaw o napasidunggan. Salamat Ginoo nga ang imong presensya ani agayod sa among taliwala. Mao kini ang among gikinahanglan Ginoo nga ikaw maga-abli sa among salabutan, maga-abli sa among o Dios panumduman aron kami Ginoo makasalod sa mga pulong nga angay namo masabtan ini kahaponon. Tabangi kami Ginoo aron pinaagi niini makahimo pa kami sa alagad kanimo. Tiunay uban Ginoo sa kamatuoran sa imong mga pulong. Amo o Dios nga hatagan ka sa tanang pasidungog paghimaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Iniining ka gabion ato maigsong hisgutan kining butang nga usahay murag dili ganit nato mahatagan og panahon sa pagtuki tungod kay nahimo kining ato maigsuon nga buluhaton matag unang Domingo sa bulan gitawag nato ni communion or Lord's ang celebration sa Lord's Supper. Og karong gabi akong huna-huna nga atong hatagang gyud gugulan og usa ka panahon sa pagtuon kining communion. Ang kahulugan niini redemptive meaning sa communion o ang significance sa communion nga kanunay natong gibuhat matag unang Domingo sa bulan. Praise the Lord. Kay kung atong gibuhat kini sa wala lamang gayoy pagsabot, kini maigsoon walay kapuslanan. Siguro taas-taas ng higayon sa atong kinabuhing Kristohanon nga nagsunod kita niini atong gihimo kining murag talamdan nato nga buluhaton matag bulan, pero kasagaran kanato og ang kadaghanan gayud sa simbahan wala makatuhog sa lalom nga kahulugan niining gihimo nato matag bulan nga communion. Por iso bisan tuog Miyerkules karon dili gyud ubay-ubay ang nia apan ang hinaot ko nga pinaagi sa atong online service or sa atong platform maigsoon basin da kung ila maigsoong madunggan o makuha maigsoon sama kanato ang atong gitun-an ining kagabion. Communion mao ni maigsoon ang atong hisgutan sa 1 Corinthians chapter 11 verses 22 to 23 to 26. Diha nato kanunay maigsoon gikutlo ang atong bersikulo before ta mo partake sa elements sa communion. Sa di pa ta maigsoon mo kaon o mo inom, maigsoon sa elemento sa communion atong gibasa kining pahat sa kasulatan. Mao nga ato kining balikon maigsoon sa pagbasa o himuon nato ning sadsaran sa atong pagtuon. Matod pa dinhi, for I received from the Lord Himself that which I passed on to you. Kini si Pablo mao'y nagsulti niini. It was given to me personally that the Lord Jesus on the night when He was treacherously delivered up and while His betrayal was in progress, took bread, and when He had given thanks, He broke it and said, "Take and eat. This is my body which is broken for you. Do this to remembrance or in remembrance of me." Verse 25, similarly, when supper was ended, He took the cup also saying, "This cup is the new covenant, ratified and established in my blood. Do this as often as you drink it." Ganiha maigsoon tinapay kanon karon ang bino maigsoon nga ilang gigamit ingon nga usa sa mga elemento sa communion
Matud pa maigsoon ni Pablo, nga iyang gidawat kini maigso nga pulong, ingon siya, maingon si Jesus, this is the cup of the new covenant, ratified, established in my blood. Do this. Himuan ninyo kini. Alright. Doon ay mga simbahan nga dili na mubuhat niini. Ang saksi ni Jehovah maigsoon, dili gid sila mo himo og communion. Kay kini communion para lang daw sa mga 144,000 o naghisgot ni sa mga Israelites. Dili ni sa mga hintil, dili sama kanato. Pero kini maigsoon naghisgot mahitungod ni atong managtuo sa atong Ginoong Jesucristo. O nag-ingon siya dinhi maigsoon, buhata ninyo kini. Do this as often as you drink it to call me in remembrance. Verse 26, for every time you eat this bread and you drink this cup, you are representing, all right, and signifying and proclaiming the fact of the Lord's death until He comes again. So doon na maigsoon meaning ang atong pag-participate maigsoon sa communion. Sa diha nga nag-take kita sa communion, samara nga kita maigsoon nagsangyaw, nagproklamar sa kamatayon sa atong Ginoo. Nya dili lang sa iyang kamatayon, kung dili lakip na sa iyang pagbalik. So naghisgot po ni maigsoon sa iyang ikaduhang pagbalik. So doon ay dako kaayo maigsoon nga mensahe sa communion nga usahay wa nato maigsoon kini matuhog, wa nato masabti tungod kay atong gibuhat ni maigsoon ingon nga seremonyas or murag atong regular nga practice maigsoon matag Domingo or unang Domingo sa semana. Mo nang akong giingon nga tingali ni ining gabiuna angay nga atong tun-an maigsoon bisan tuog dili tanan ania, pero at least kitang ania karon mahibalo sa lalong nga hinungdan mahitungod sa communion. Angay nato maigsoon kanunay always remember and understands. Kanunay gid nato maigsoon nga hinumduman, kanunay nato maigsoong sabton ang Lord's Supper, ang communion. Alright? Mo tayo akong gisulti maigsoon, dili maayo nga maghimo tag usa ka butang nga kita mismo nga nagbuhat, wala masayod sa kahulugan sa atong gibuhat. Hinumdum ko ni anang sa Katoliko maigsoon nga kada labay sa simbahan maghimo og sign of the cross. Gikan sa ulo, ilang ibutang ilang kamot unya sa abaga. Kung pangutan-on nimo maigsoon ang tanang Katoliko nga imong kaila, pangutan-a siya, unsay meaning, unsay kahulugan, unsay significance sa ilang sign of the cross, unsay buti pasabot niya nang pagbutang sa ilang kamot sa ulo, sa tiyan, o sa abaga. Walay usa maigsoon nga makahatag og insakto nga tubag, o baka duha maigsoon nga parihas nga tubag. Siguro lain-lain ang ilang mga tubag. Buti pasabot, naghimo silang aksyon nga sila mismo wala makasabot maigsoon kung unsa ang ilang gibuhat. Unya, kung kita maigsoon magpartake ni ining communion matag unang Domingo sa bulan, nga wa ta makasabot kung ngano o unsay kahulugan sa atong gibuhat, wa tay kalainan maigsoon ni ini. No? Wa tay kalainan. Por iso, angay nga atong sabton maigsoon kanunay hinumduman og sabton nato maigsoon ang kahulugan maigsoon mahitungod sa communion o sa Lord's Supper. Doon na kini maigsoon redemptive meaning. Doon ay kahulugan kini maigsoon sibo sa atong kaluwasan. Hallelujah. Usa ka higayon sa John chapter 1 verse 29. John chapter 1 verse 29. Si Juan Bautista, nakita niya si Jesus. Si Jesus nga nagpadulong sa suba sa Jordan aron nga magpabautismo. So siguro mga 30 anyos ang iyang pangidaron. Maigsoon niya itong panahona. Ug unya si Jesus maigsoon nagtugyan sa iyang kaugalingon
sa bautismo sa tubig. Okay. Pagkakita ni Juan Bautista kaniya, dito maigsoon sa tubig, misinggit si Juan Bautista. Ingon sa Bible, he cried out. He cried aloud. But pasabot, wa lang siya maghunghong, wa lang siya maigsoon, maghagawhaw, apan iyang gisinggit maigsoon. It's like, murag, iya maigsoon gisibya. Kining usa ka higayon maigsoon nga nakita niya si Jesus. Og mao kini ang iyang gisinggit. Mao kini ang pulong maigsoon nga migawa sa baba ni Juan Bautista sa pagkakita niya kang Jesus. Nag-ingon si Juan Bautista, "Look and behold, tan-awan ninyo." So dunay daghan maigsoon nga mga tao sa palibot. Dunay daghang mga tao nga nagpabautismo ni atong tungura maigsoon. Og si Juan nagsinggit siya nag-ingon, "Tan-awan ninyo ang kordero sa Dios, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Tan-awan ninyo ang kordero sa Dios, ang karnero sa Dios nga nagatangtang sa tanang sala sa kalibutan. So mauni ang mensahe maigsoon nga gisinggit ni Juan Bautista dito sa suba sa Jordan maigsoon sa diha nga si Jesus mipakita kaniya aron siya mabautismuhan. Okay. So gihatagan maigsoon ni John the Baptist og rason ang pag-anhi ni Jesus. Alright, siya mismo og sa iya maigsong deklarasyon iyang gihatag ang kahulugan ngano man nga mianhi si Jesus. So iyang gitubag ni ining iya maigsong pronunciation. Nag-ingon siya, tan-awan ninyo, si Jesus mianhi aron siya mahimong kordero sa Dios. Mauna ang usa ka rason nganong nag-anhi si Jesus aron mahimo siyang kordero sa Dios. Ikaduha, hing-anhi siya maigsoon aron nga pinaagi kaniya matangtang ang sala sa tibuok kalibutan. So mauna maigsoon ang mensahe ni Juan. Mauna ang nakita maigsoon ni Juan nga significance sa pag-anhi ni Hesukristo. Daghan kaayo maigsoon nga maghatag og tingali kahulugan, maghatag sila maigsoon og rason nganong mianhi si Jesus sa kalibutan. Unsay tuyo nganong mianhi si Jesus sa kalibutan. Apan maigsoon dili na nato ma-refute maigsoon, di nato masaway, masupak, di nato maigsoon madinay ang kamatuoran nga gisulti ni John maigsoon nga mianhi si Jesus aron siya mahimong kordero sa Dios alang sa sala sa kalibutan, personally maigsoon alang sa imo o sa akong sala. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Mao na ang rason nganong mianhi si Jesus aron maigsoon nga matuman nga dunay fulfillment maigsoon of what the Passover lamb had only foreshadowed. Ang Passover lamb, but pasabot maigsoon sa Old Testament, sa wala pa si Jesus, doon na maigsoon gibuhat nilang seremonyas aron ang sala sa tao matabunan. Right? Dili matangtang, pero gitawag sa English covering of sin. So kung ikaw makasala sa daang testamento, daang tugod sa Old Testament time, ang imong buhaton, magkuha kag karniro. O gunya, imo maigsoong ihalad, imong ihatag ang karniro ngadto sa pari, sa labong pari. Ug ang pari maigsoon maoy mag-ihaw sa karniro. Ang dugo ni atong karniro maigsoon simbolo nga iya maigsoong gipaula diha sa halaran, simbolo kadto nga ang imong sala natabunan. Natabunan pinaagi sa dugo. Alright? So, sa ibabaw di na makita maigsoon kay doon na gitabon ang dugo sa karniro, mao may gitabon. Pero balik ko nako ang pagtabon wa magkahulugan nga tangtang. Naara maigsoon gitabunan lang. Amen ba maigsoon? So ang dugo sa karniro sa unang
daang tugon magtabon sa sala. Dili magtangtang sa sala, magtabon ra sa sala. Pero sa daang tugon dunay karniro sa Dios. Gitawag ni Juan og kordero sa Dios. O kining karnero sa Dios maigsoon, giihaw siya. Alright. Gipaulo-ula ang iyahang dugo dito sa cross. O ang sala maigsoon, pinaagi ni ining karnero sa Dios nga mao si Jesus, wala lang magtabon sa sala maigsoon sa tao, kung dili ingon sa Biblia, nagtangtang sa sala sa tao. Amen? And the blood of the Lord Jesus Christ, kung sa ingon sa Bible, cleanse us. Alright, cleanse us. Nagtangtang, naghinlo ka nato sa tanan nato nga dili pagkamatarong. Alright, cleanse us from all our sins. Cleanse us from all our unrighteousness. So, ang foreshadow maigsoon sa karniro, sa Old Testament, mao si Jesucristo sa New Testament. Alright. Daghan sa daang tugon maigsoon, murag gitawag nag-shadow, maigsoon, murag anino. Sa Old Testament, anino maigsoon sa tinuod. Alright. Sa law, balaod maigsoon, 10 Commandments, anino siya sa tinuod. Alright. Kinsa may tinuod maigsoon, dili ang anino mo'y tinuod. Ang tag-iya sa anino mo'y tinuod. Amen. Ang karniro sa daang tugon maigsoon, anino sa tinuod nga karniro sa Dios, o ang tinuod nga karniro sa Dios mao ang atong Ginoo Kristo. Manang wa na ta magkinahanglan maigsoon og anino. Amen ba? Wa na ta magkinahanglan anino kay naa na ang tinuod nga tag-iya sa anino. Amen. Ang Katoliko hangtod karon maigsoon, nagsalig pa sila sa anino. Alright. Mudsud pagka maigsoon ngadto sa confession box, magsulti ka sa imong sala. Unya ang pari maigsoon nga maoy gitugahan sa Dios aron magtangtang sa sala, maghatag siyang penitensya nimo, ug unya imong isugid ang penitensya aron pagtangtang sa imong sala. Mauni maigsoon ang anino, mauni maigsoon ang shadow, maigsoon sa Old Testament, type maigsoon sa pagtangtang o pagpasaylo sa sala. Wa na ta magkinahanglan anino. Wa na ta magkinahanglan maigsoog halaran. Wa na ta magkinahanglan pari maigsoon. Humana doon nalay usa maigsoon og bugtong pari tali kanato og sa Dios. Walay laing kung dili ang atong Ginoo Kristo, ang labang pari sa atong pagtuo. Praise the Lord. So, fulfillment siya. Siya mao maigsoon ang katumanan. Okay, sa daang tugon nga foreshadow or anino maigsoon nga gibuhat nila. Alright, fulfillment. Sa Exodus chapter 12, alright, verse 3, ang karniro maigsoon is sacrifice for the deliverance of one family. So kada pamilya magkuha kag usa ka karniro para sa imong pamilya, para sa kaluwasan sa imong pamilya. Right? Mao na paagi nila maigsoon. Every time nga moduol ka sa Dios aron nga pasayloon na imong sala, mupalit kag karniro, guwa kay karniro. Pero sa ila maigsoon kada panimalay doon nagi karniro. Importante na ila nang gamiton maigsoon sa kanunay, mao nga kada pamilya sa ilang panahon doon nagi maigsoon mga karniro. Pero sa ila maigsoon paghalad, kanunay sila maghatod og karniro. Kanunay sila maigsoon magsumbali o mag-ihaw o karniro alang sa ilang mga sala. So, sa Exodus chapter 12 verse 3, mato din ni maigsoon, tell all the congregation of Israel, on the 10th day of this month, they shall take every man a lamb or kid, according to the size of the family of which he is the father, a lamb or kid for its house. So, unsa daw? Usa maigsoon ka karniro sa kada balay. Mao na maigsoon na gikinahanglan. Unsay tuyo, aron maigsoon nga mahigawas sila gikan maigsoon sa penalty, sa gahom, sa judgment, sa Dios maigsoon sa ilang panimalay.
aron mahigawas sila maigsuon sa hukom sa Dios, kinahanglan sila maigsuon og tabon sa dugo sa karniro. Mao nang ila maigsuong kanunay gihimo. Alright. Kada ikapulo kaadlaw maigsuon. Pero dinhi ang karniro sa Dios ang karniro sa Dios gi-sacrifice maigsuon. Ang kadtong karniro sa Old Testament gi-sacrifice para lang sa unsa? Para sa one family, one household. So yun ana lang maigsuon ang gahom sa usa ka karniro. Ingon ana lang ang abtan sa usa ka karniro, usa ra ka panimalay. Pero maigsuon dito sa cross, ang kordero sa Dios, si Jesus, gisacrifice siya maigsuon aron mahigawas ang tibuok kalibutan, the whole world, from the power and penalty of sin. Aron nga ang tibuok kalibutan maigsuon, mahigawas gikan maigsuon sa hukom, sa silot, sa sala. Alright. Si Jesus maigsuon, nahimo siyang sacrifice lamb alang sa sala sa tibuok kalibutan. Kung sa Old Testament, naara sa palibot sa panimalay, ang kamatayon ni Jesus maigsuon alang sa tibuok kalibutan. Amen. Ingon si John unsa to, behold the Lamb of God which take away the sins of the world. Amen. So yun ana kagamhanan maigsuon ang sacrifice sa kordero sa Dios. Yun ana kagamhanan ang sacrifice ni Jesus maigsuon compare sa sacrifice sa karnero sa daang tugon. Okay. So hallelujah. Kung wala maigsuon, without the shedding of the blood, kung wala maigsuoy pag-agas sa dugo, kung walay dugoon maigsuon nga sakripisyo, walay kapasayloan sa sala. Sa Old Testament, kung di ka makadala maigsuog halad ngadto sa laran, dili maigsuon matabunan ang imong sala. Naagihapon ang judgment sa Dios sa imong sala. Pero kung maghalad ka na maigsuon og halaran sa Dios, pinaagi maigsuon sa dugo sa karnero, ang imong sala matabunan. Okay? So, doon na maigsuoy pagtabon, doon na maigsuoy doon ay dili kapasayloan, pero doon ay pagtabon maigsuon sa imong sala, pinaagi sa dugo maigsuon. Nahimong sacrifice lamb kadtong mao maigsuon nga giihaw nga imong gidala sa halaran. Pero sa bag-ong tugod sa akong gisulti kanato maigsuon, siya mao'y nahimong puli maigsuon. Puli, dili lang maigsuon sa atong sala, bisan pa sa atong kamatayon. Nga ato na sayra maigsuon nga kung wala kini, kung wala ang kamatayon maigsuon ni Jesus, wala gay paglao maigsuon sa bisan unsa nga kaluwasan sa tao. So mo na ato gisulti nga walay laing kaluwasan maigsuon nga maangkon sa tao. Gawas lamang gayon kay Hesukristo. Mo na ingon si Jesus, I am the way, I am the truth, I am the life. No man comes to the Father except by me. Alright. Why makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako? Kay nga naman, ang cross maigsuon, ang sakripisyo sa cross, kadto maigsong sakripisyo ni Jesus sa cross, mo'y bugtong paagi nga ang tao maigsuon makabaton sa iyang hingpit nga kapasayloan sa sala. Wa nay lain maigsuon, wa nay lain. So, kung wala maigsuoy pagpaula sa dugo ni Hesukristo, ingon nga maoy puli sa ato maigsong sala, way paglaom sa bisan unsang kaluwasan maigsuon alang ni bisan kinsa. Praise the Lord. So, sa Luke chapter 19 verse 10, ingon sa Bible, He came to seek and to save what was lost. Alright, mao ni ang iya maigsuong katuyuan
Mianhi si Jesus aron pagpangita, aron maigsoon, luwason kadtong tanan nga mga nangawala. Okay. Amen. So, mo na atong gisulti kanunay dinhi maigsoon. Way laing kaluwasan. Ni bisan unsa maigsoon gawas sa atong Ginoong Kristo. Mo nang dunay daghang mga reliyon nag-claim maigsoon sa laing paagi sa kaluwasan. Dunay daghan maigsoon nga ilang mga doktrina mahitungod maigsoon sa kaluwasan. Panbaliko nako maigsoon, ang Biblia klaro og dayag nga sa kaluwasan maigsoon way laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit aron ang tao mamaluwas kung dili ang pangalan lamang sa atong Ginoong Kristo. Praise the Lord. And so as we gather around the Lord's table in communion, ang element maigsoon atong gigamit. Doon natin gigamit nga duha ka klaseng elemento, bread and the wine. Alright. Kani sila mga symbols. Alright, simbolo. Dili kinahanglan maigsoon, ang uban nag-ingon kinahanglan unleavened bread, ang uban kinahanglan nga wine. Alright. Ang uban maigsoon maggamit sila og tinuod nga unleavened bread, ang uban nagamit gyud tinuod nga bino, pero dili maigsoon magsapayan ang mahinungdanon nga kini mga simbolo maigsoon maghatag og husto nga kahulugan sa panahon sa ato maigsoong pagsaulog sa communion. Amen ba? So dili igsapayan maigsoon kung dili bino. Usahay kung bino makita nato magbahibalan nato maigsoon nga ang mga ato makatigulangan ang mga batan-on maigsoon dili kayo sibo kanila kung bino maigsoon labi nagtaas nga porsyentong bino ang ato maigsoong imnon mga tigulang mo rin balurong sila ang mga batan-on maigsoon okay ra tong mga naanad na mo na nga akong gisulti dili igsapayan maigsoon ang mahinungdanon nga nasabta nato ang kahulugan maigsoon sa mga elemento nga atong gidawat. And so sa diha nga kita magakatigom diha maigsoon sa panaghiusa aron maigsoon atong dawaton kining elemento maigsoon sa tinapay bino maghisgot kini og tulo ka butang alang kanato. All right? Bread and the wine. Maghawid tag tinapay, maghawid ta maigsoon sa elimnon kini dunay dako nga significance, dunay dako maigsoong kahulugan sa atong personal nga kinabuhi. Dako nga kahulugan maigsoon kanato isip usa ka simbahan, collective maigsoon, grupo ingon nga simbahan. So niini nga panahon maigsoon kinahanglan sabto nato sa akong gisulti maigsoon angay tang makatuhog sa pagsabot. Makasabot kita unsa man ni ang atong gibuhat karon. Unsa man ang lalum nga kahulugan sa atong paghimo niining atong communion. Number 1 maigsoon, ang communion speaks of Jesus' sacrifice. Naghisgot kini mahitungod sa iyaha maigsoong sakripisyo, sa iyang pag-antos maigsoon alang sa atong kaluwasan, sa atong masala. And so, kung ato ni maigsoong mahatagan og tinuod nga kahulugan sa panahon sa ato maigsoong pagtigom o pagdawat sa elemento maigsoon, dunay mahitabo sa atong kinabuhi personally. Dunay mahitabo sa ato maigsoong kasing-kasing. Dunay mahitabo maigsoon sa atong mga lawas. Praise the Lord. Kung maghisgot ta mahitungod sa sakripisyo maigsoon, unsa may benepisyo nga atong madawat maigsoon sa sakripisyo sa atong Ginoong Kristo. Dili ba maigsoon nagsulti ang Isaiah 53, by His wounds we are healed? Amen? Alright. Pinaagi sa iyang mga labod, kita nangaayo. Alright. Kita nangaayo. So dunay kahulugan maigsoon ang iyang sakripisyo nga iyang gibuhat sa cross. Ang iyang sakripisyo maigsoon. Hallelujah. Naghatod og kaluwasan alang sa ato mga kalag, alang sa ato maigsoong mga sala. Ang iyang sakripisyo maigsoon mao'y nagtangtang sa ato mga sala. So ato maigsoong gihawiran at naa sa atong kamot karon maigsoon sa panahon sa communion ang elemento maigsoon sa sakripisyo nga mao ang atong Ginoong Kristo.
Jesucristo. Nagsulti siya maigsuon sa Lucas o sa 1 Corinthians, kanunay niya gisulti kini, this is my body. Amen. Ikaduha ingon siya, this is my blood. All right. Nagsulti siya, kini mao ang akong lawas. Kini mao ang akong dugo. Sa Katoliko gitawag nila na may sulog transubstantiation. Transubstantiation, meaning may sulod sa panahon sa communion, mo mahitabo may sulod ang gitawag transubstantiation. Ang doktrina sa Katoliko magtuo may sulod nga ang inumon sa pari tinuod gyud nga dugo. Dunay maigsuoy process sa transubstantiation nga mahitabo sa panahon sa communion sa Katoliko. Ang problema lang kay ang pari ray mo inom maigsuon. Ang mga tao ilahat tinapay ra. So, ang nakainom maigsuon, ang pari nakainom siya sa tinuod gyud nga dugo. Gitranspose maigsuon. Dunay pag-transpose maigsuon sa bino into the real blood of Jesus Christ. Kunya pagkaon pud sa tinapay maigsoon, tinuod yun nga unod ni Jesucristo. Mao nang ilang doktrina maigsoon, transubstantiation. All right. Pero dili maigsoon niya tinuod. Ingon sa Bible, si Jesus gihalad siya. Si Jesus maigsoon namatay siya. Si Jesus nagsakripisyo siya maigsoon once and for all. Amen. Kausa lang og dili na gayod masubli. Dili na balik-balikon. Dili pwede kada Domingo maigsoon dunay real flesh and blood. Kada Domingo patyon si Jesus. Kada Domingo maigsoon priskong dugo ug unod ni Jesus. Dili maigsoon. Paniining panahon na ato maigsoon gi-commemorate, ato maigsoon gibutang into remembrance. Ingon si Jesus, do this in remembrance. In remembrance of me. Sagaran nato remembrance litrato. Oh. Kung magsulti-sulti ka sa litrato, palitan si Bergie, ang among remembrance litrato, kung magsulti-sulti tag litrato, unsay batawag nimo. Wad ang kanang hustong pag-isip. Nadaot tayo mong utok. Kaya nga naman, gasulti-sulti ka niya ng remembrance. Dili namin siya, remembrance rada. Amen? Ipabuhat ni Jesus may soon as a remembrance may soon sa iyang gibuhat. As a remembrance may soon sa iyang gihimo dito sa cross. Sa iyang sacrifice may soon. And so, sa iyang sacrifice, ang panahon sa tigom nato may soon, unsay atong gihimo, naghimo ta maigsoon, naghisgot kini mahitungod sa iyahang sacrifice. Unsay pinaka lalom nga sacrifice nga imong mahuna-huna maigsoon. Nga dunay mensahe mahitungod sa sacrifice. Siguro mayon ka kung dunay ginikanan nga nagdaro pag-ayo unya para lang yun sakripisyo para ang ilang anak makalampo sa kolehiyo, gasakripisyo pag-ayo sa bukid, hantod ng nangamatay maigsoon o sakripisyo para lang ang ilang anak makaangkol og maayong kaugmaon, dako nga sakripisyo na, maayo na nga istorya maigsoon, mahitungod sa sakripisyo. Usay makatandog na sa atong kasing-kasing, no? Usay makahatod maigsoon og luha sa atong mga mata, ang mga istorya mahitungod maigsoon sa sakripisyo. Dunay daghang sakripisyo maigsoon nga gihimo sa tao nga makapatandog maigsoon sa atong pagbati, sa atong emosyon. Pero nakahuna-huna ba ta maigsoon every time nga may communion, maghawid ta sa tinapay, maghawid ta maigsoon sa ilimnon, di ba ka labing maayo nga ang atong huna-hunaon maigsoon nga sakripisyo. Dili ang sakripisyo sa atong maginikanan, dili ang sakripisyo maigsoon ni Bisan Kinsa, apan ang sakripisyo nga gibuhat ni Jesus alang kanato. Amen. Ibutang sa imong panumduman in remembrance. Ibutang daw sa atong panumduman. Sugdi maigsoon.
sa pagbutang sa imong panumduman kung kinsa si Jesus. Ingon sa Biblia, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan, ang pulong Diyos. Alright, si Jesus, Diyos. Pero bisan siya Diyos, maigsoon, ang Pilipos ng ingon, iyang gihukas ang iyang pagka-Diyos. He humbled himself. Alright. Took upon him, or ingon sa Bible, maigsoon, the state of being a servant. Gihukas niya ang iyang pagka-Diyos. Gidagmalan siya, gibutangan siya maigsoon og tunok sa iyang ulo nga ang mga tunok maigsoon milagba sa iyang utok. Gibunalan siya maigsoon nga natangtang ang mga panit ug unod, bukog na lay nabilin maigsoon sa iyang lawas. Giludan siya, gibira ang iyang bungot maigsoon, gidughang siya sa kilid, gilansang siya sa cross. Dili pa ba naigo maigsoon nga paghandom sa sakripisyo sa atong Ginoo? Naistoryahan ba mo, nakabasa ba mo, o nakadungog ba mo maigsoon sa gihimong sakripisyo sa atong Ginoo? Amen. Ibutang sa inyong panumduman sa panahon sa atong communion. Buhata kini ninyo aron mahandom ako sa paghandom kanako. Buhata nato maigsoon. Munang usahay dunay mga communion maigsoon nga akong makita previously nga mudangoy gyud ang mga tao, muhilak gyud ang mga tao. Wa pa maigsoon makapartake sa communion, manghilak na sila. Manggawas na ang mga luha sa ilang mata. Matandog na ang ilang kasing-kasing maigsoon. Hallelujah! Makasinggit na silang pagdaig sa Diyos. Kaya nga naman, paghawid pa lang sa elemento maigsoon sa communion, ilan ang gihandom ang sakripisyo na gibuhat ni Jesus para kanila. In remembrance of His sacrifice. All right. It speaks to us His substitution. Ang iya maigsoong pagpuli sa ato maigsoong kahimtang. Imbis kita maigsoon mo ilansang sa cross, imbis kita mo dughangon, imbis kita mo patyon maigsoon tungod sa atong sala. Ang tao makasasala ingon sa Bible, and the wages of sin is death. Ang angay natong tanan maigsoon kamatayon. Walay usa nato dinhi maigsoon nga makapasigar mo sa iyang kaugalingon nga siya walay sala. Way usa nato dinhi makapasigar mo maigsoon nga doon natay katakos maigsoon sa paglikay sa ato maigsoong hukom sa sala. Wala maigsoon. Ingon sa Biblia, there is none righteous, not even one. Walay usa nato dinhi nga matarong. Way usa nato dinhi maigsoon nga makatubang face to face sa Dios ug makasulti nga siya angayan sa tubangan sa Dios. Kitang tanan dili takos sa tubangan sa Dios. Pero dunay substitution maigsoon. Dunay gihimo nga pagpuli maigsoon. Hallelujah. Siya mao ang ato maigsoong advocate. Siya mao maigsoon ang mga tubang alang kanato sa amahan. Wala tay takos, wa tay katakos moatubang sa Dios. Kada usa nato way katakos. Bisan unsa kadaghan imong bersikulo, bisan unsa kadako ang imong nahatag sa simbahan, bisan unsa kadugay ang imo maigsoong pagsimba, bisan unsa pa maigsoon kadaghan ang imo ug kataas ang imong kaalam mahitungod sa Biblia, dili katakos sa tubangan maigsoon sa amahan. Panabi niyo unsa giingon sa 1 John maigsoon, si Jesus Christ mao'y mga tubang kanato. Inig abot nato maigsoon sa hukmanan sa Dios, dili kita mo'y moatubang sa Dios. Doon natay tigpataliwala. Doon natay advocate. Doon natay abogado. Doon natay maigsuoy mo barug alang for the sake kanato maigsuon. Ako isulti ninyo kinsa na ang atong Ginoo Hesukristo. Pagpaka natong Ginoo maigsuon. Hallelujah. So, moingon ang Ginoo, ako ray mo tubag. Diha lang ka, ako ray mo tubag para kanimo. So, mao na giingon sa Biblia maigsoon, substitution siya.
Siya mao'y substitute maigsoon. Puli kanato. Praise the Lord. Mo bitaw nga ingon sa Bible unsa to? What time unsa to without him we can do nothing. Wa gid tay mahimo maigsoon gawas kaniya. Gawas sa Dios. Siya lang gayon. Naalang gid kaniya ang tanan. Mo bitaw nga si Pablo abogado, si Pablo bright, si Pablo maigsoon daghang accomplishment sa iyang Christian life, nakatukod siya daghang simbahan, nakakabig siya daghan kaayo maigsoon nga makristohanon sa iyang pagpamuhat, pero maigsoon ingon siya sa katapusan iyang gisulti maigsoon nga ang tanang butang is I can do all things through Christ alone. Kung doon na may akong gihimo nga mga butang alang sa Ginoo, kinidili kanako kung dili tungod kay iya sa Ginoo. I can do all things through Christ. Kay siya mo ang substitute alang kanato maigsoon. Praise God. Kanato wa tay mahimo. So bread and wine speaks to us of his sacrifice. Bread and wine speaks to us of his substitution, and bread and wine speak to us of our salvation sa atong kaluwasan. Praise God. Amen. Sa atong kaluwasan, nakadawat ta sa kaluwasan maigsoon. Nakakaon ta sa unod, sa bread nga simbolo sa unod, o nakainom ta maigsoon sa wine simbolo sa dugo maigsoon. Ingon si Jesus, kung kamo tinuod nga akong tinun-an, kan-an ninyo ang akong unod, imnan ninyo ang akong dugo. Mo na gisulti ni Jesus maigsoon nga ang tanan nga nagsunod kaniya nagtalikod. Walay usa nga nagpabilin maigsoon. Siguro kadto maigsoon human maigsoon sa pagpakaon sa 5,000. Nakita ni Jesus nga hilabihan kadaghan ang nagsunod kaniya. Apan bisan pa sa kadaghan nagsunod kaniya, dili maigsoon ang tanan. O baka nakita niya maigsoon as God, nakita niya walay usa maigsoon kanila nga nahimog yung tinuod nga sumusunod kaniya. Mao na maigsoon gisulay ni Jesus, giitos ni Jesus, iyang gitest maigsoon ang ilang commitment na ingon si Jesus, kung tinuod mong akong tinun-an, kan-an ninyo ang akong unod, imnan ninyo ang akong dugo. Ang tanan maigsoon bitalikod. Hallelujah. Usa lang ang nagpabilin, ang bugtong nagpabilin si Pedro maigsoon nga iyang tinun-an. Unang akong gisulti nato, praise the Lord. Inighawid na nato maigsoon sa tinapay. Inighawid nato maigsoon sa ilimnon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Kana nagrepresent maigsoon nga imong gikaon ang unod, imong giinom ang dugo, ug nianang tungora nahimo kang tinuod nga sumusunod disciple sa atong Ginoo Kristo. Amen. Praise God. So we must and we should celebrate our redemption in remembrance of Him. Kana nga tayo maigsoon, kining communion is a time of celebration. Dako ni maigsoon nga issue. Dako ni nga matter maigsoon sa atong kaluwasan. Amen? Dili ni siya simple. Dili ni siya maigsoon praise and worship lang. Dili ni siya maigsoon simba lang as sermon sa Domingo. Dili na ni siya fellowship maigsoon among believers. Apan kining communion is a celebration of our redemption maigsoon. Celebration. Amen ba? Kung ikaw maigsoon, i-acquit sa imong pananglitan, sentensyado ka maigsoon. Sentensyado ka. Ang imong sentensya maigsoon, life sentence. Ang imong sentensya maigsoon, siguro 30, 40 anyos maigsoon, katuig. Unya, tawagon ka kay gihiri ang imong kaso, nya ni ana maigsoon tungura, ibutang talang mga bag-o pa, mga 5 pa katuig, doon na pamigsoy 60 katuig nga imong serbisyuhan, unya maigsoon nagsulti ang husgado
nga ikaw maigsuon gi-acquit sa imong kaso, buti pasabot na sana na-release ka maigsuon, gawas nun ka na sa imong kaso, napasaylo ka sa imong maigsuong kaso, dili na ka maigsuon mo serbi sa imong kaso maigsuon. Ang ako pangutana, igo ba lang ka mo pahiyom jutay unya mo talikod maigsuon sa korte? Di ba ka mo ambak-ambak maigsuon in celebration sa imong kadaugan? Amen. Pag ulit tingali sa imong balay, magpalitson ka, 50 maigsuon ka baboy, pasin maigsuon, magpabutok ka og mga fireworks. Sa imong kalipay maigsuon nga nakatagamtam ka og unsa ni kining release maigsuon sa imong kaso. Na-quit ang imong kaso. Karong gabi ako isulti nato maigsuon. Ingon sa Biblia, Romans chapter 8 makes on. Therefore, there is now no condemnation. Romans 8:1. There is therefore now no. Inan yun, no. No condemnation. Therefore, there is now no condemnation. No guilty verdict. All right. No punishment. Amen. Wala na. Wala na verdict makes on. Wala na judgment against you. Wala na imong paabutong punishment makes on sa imong sala. No. There is therefore now no condemnation. All right. Di ka mag-celebrate makes on. Sa communion, paminaw mo, sa communion maigsuon, gi-proclaim ang imong release. Gi-proclaim maigsuon ang imong total release gikan sa imong sala. Mao bitaw nga angayan ka na mudawat maigsuon sa tinapay o sa bino. Praise God. Kay nganuman, kay gitugutan sa Dios maigsuon nga ikaw mapasaylo sa imong masala. Mao na nga it is a time of celebration. Dako kaayo maigsuon ang butang sa communion. Mao usahay ato communion, ato lang gihimo sa katapusan, nya magdali-dali ta. Pag humag-inom yarok maigsuon, humanadayon wa gani usay closing prayer, diretso na dayon tag kolekta sa mga baso, nya wa na. Wa na maigsoon, humana. Pero dapat maigsoon hatagag dako nato na nga panahon sa pagselebrar. Amen. Amen ba maigsoon? Unahuna ko nga siguro, basig dunay tingali next Sunday or next first Sunday, basig dunay panahon maigsoon nga musulti ko ninyo, mo aghat ko sa simbahan nga sa panahon sa first Sunday, sa atong communion maigsoon, anhita man yun to. Anhita magkaon, mag-celebrate ta maigsoon sa atong kaluwasan. Amen. Alright. Bugat ba para nato maigsoon ang usa ka litson manok atong madala sa paniudto tungod sa atong kaluwasan? Bugat ba maigsoon? Dili tingali. Alright. Bugat ba maigsoon magpalit kag usa ka kilong litson maigsoon imong dala din his paniudto para maigsoon mag-celebrate ka sa imong maigsoon kaluwasan? Siguro dili tingali. Usa ka higayon. Aron lang atong ipakita sa Ginoo maigsoon nga atong giselebrar ang iyang buhat sa atong kaluwasan. Atong giselebrar ang iyang buhat maigsoon sa iyang pagpuli sa ato maigsoong kamatayon ug sa atong hukom maigsoon. Praise the Lord. So akong gihuna-huna nga tingali maigsoon maghimo tag celebration sa atong kaluwasan maigsoon in remembrance of Him. Hallelujah. And so ang communion, ang Lord's Supper maigsoon presents a powerful message of the gospel. Grabe kadako maigsoon ang mensahe sa communion maigsoon diha sa maayong balita.
Hallelujah. Okay? And so, ang personal significance sa communion, Luke chapter 22, verses 19 to 20. Okay? Ato hinumduman maigsoon nga dunay significance ang communion maigsoon collectively sa church, sa ato maigsoon as a member of God's body, body of Christ, the church. Pero maigsoon doon na po'y personal significance ang communion personally sa imo, sa ako maigsoon. Luke chapter 22, verse 19 to 20. Jesus said, "This is my body given for you." For you. So ang pronoun nga iyang gamit din ni Megson is you. You. Gitawag ni Megson personal pronoun. Alright. You. Ingon sa Bible, Megson, "This is my body given for you." Alright. Given for you. Given for you. So dili ni Megson collective, kung dili gipinpoint ni Megson sa imo personally for you. This is my body for you. Muna nigdawat ni mo Megson dawata ang communion, ang element sa communion Megson personally for me, for you, para gini sa ako. Kini para gini sa ako. Ang pahat sa dugo ni Jesus para gid sa ako. Gihatag gini para sa ako. Para ang simbolo maigsoon mahimong personal diha kanimo. This cup is the new covenant in my blood which is poured out for you. Again, for you. Okay? So, statement na gigamit ni Jesus maigsoon pronoun you aron nga mabati ginato nga personally ang Dios maigsoon naghimo sa iyang sacrifice, naghimo maigsoon sa iyang buhat sa cross. Dili lang maigsoon because of the world. Dili lang maigsoon because of the church. Collective maigsoon. Apan iyang gibuhat kini personally for you. For me. Amen. So maghatag ni og balor sa imong kinabuhi. Maghatag ni misog value sa imong kinabuhi, maigsoon. Nga si Jesus nagsulti, nga siya nagsacrifice for you. Nga siya nagantos, nga siya gisakit, nga siya gilansang sa cross for you, para sa imo, personally, para gid sa imo. Kung imo ni himuon personal maigsoon, mas lalong pagayod ang kahulugan ni alag kanimo. So akong gisulti usahay, kung himuon nato ni maigsoon, mas bugat ang emotion nga matandog sa ato maigsoon kasing-kasing. Makahila ka. Kung ato hatagan nagpanahon ang communion, nya moingon ko, sige, mamalandong ta mahitungod sa buhat ni Jesus nga sakripisyo alang kanato. Mamalandong ta sa iyang pagpuli kanato sa atong kamatayon, sa atong punishment, judgment sa sala. Siguro maigsoon kung mamalandong ka sa kadugay, taod-taod maigsoon, makahila ka. Matandog ang imong pagbati. Tungod kay imong masabtan maigsoon nga ang iyang buhat dili lang maigsoon lampornas, kung dili ikaw gyud selective para gyud sa imo, for you. Hallelujah. Namatay siya alang kanimo. Tinuod si Jesus may mga igsoon would die for everyone for the sin of the world. But also Jesus said, I am doing this for you. Amen. Hallelujah. And so 1 Corinthians 11 sa communion nga ato kaning gisulti. So then whoever eats the bread and drinks the cup of the Lord in a way that is unworthy of him
will be guilty of profaning and sinning against the body and the blood of the Lord. Verse 28, let a man, let every man, let every woman. So napuli personalize kaayo maigsoon. Kada usagod man, let every man thoroughly examine himself. Himself. Hallelujah. So ang communion maigsoon dili collective, ang communion maigsoon personal. Personal. Ayaw sagdi nang nasa mong kilid, sagdi nang nasa tubangan, ikaw maigsoon. Ingon sa Biblia, thoroughly examine himself. All right. And only when he has done, he should eat of the bread and drink of the cup. Verse 29 of 1 Corinthians 11, for anyone, personal gihapon, if anyone who eats and drinks without discriminating, recognizing with due appreciation that it is Christ's body, it and drinks a sentence, a verdict of judgment upon himself. Hallelujah. And so, mauni maigsoon. Personal. Let every man, let every woman examine himself, herself. Hallelujah. So, kada usa nato gid maigsoon, di nato i-rush. Take time. Ato maigsoon hatagag taas nga panahon ang communion. Ato i-serious ang communion service maigsoon. And I tell you, tunay na kong mahitabo maigsoon sa atong taliwala sa panahon sa communion. Amen. It reminds us as a body. It reminds us as a church. It reminds us as the bride of Christ. Ang communion maigsoon. Ingon pa sa Ephesians 5 verse 27, that he might present the church to himself, a glorious splendor without spot or wrinkle, or any such thing, that she might be holy and faultless. Hallelujah. Unsa daw ang simbahan maigsoon pangasaunon ni Jesus. Si Jesus ang atong pamanhunon. Iyat ang maigsoong hinluan, iyat ang putlion, iyang kuhaon ang tanan, maigsoong hugaw ug mansa sa atong mga kinabuhi aron nga kita mapresentar diha sa Dios sa iyang amahan. Murag kasal maigsoon. Dili pwede ang babae nga magsulob maigsoon og Buddha nga puros mansahon. Buddha maigsoon nga itom. Buddha nga kolor-kolor. Dili maigsoon. Kinahanglan ang Buddha sa pangasaunon, puti maigsoon, walay kunot, walay buling, walay mansa maigsoon, nga ipresentar unya ngadto sa iyang pamanhunon. Okay. Mausab ang simbahan. Ang simbahan pangasaunon ni Jesus nga mao ang atong pamanhunon. O kinahanglan ang simbahan walay buling, walay kunot, walay mansa. Sa panahon ra sa communion maigsoon, every first Sunday of the month, sa unang Domingo sa simana, bulan maigsoon, mao ang panahon sa pagsusi sa pangasaunon sa iyang biste aron mautubang na unya sa iyang pamanhonon. Mangutana ko nato maigsoon, inyo bang gibati nga duol na ang pagbalik sa Ginoo? Rapture? Paminaw mo, ang usa sa pangalan sa rapture, mga igsoon, gitawag kini mauna ang kasal sa kordero sa Dios. Mao ni ang panahon maigsoon nga ang pangasaunon ilali na maigsoon. Ang pamanhunon dili mo adto maigsoon uban sa pangasaunon mo martsa sila dinhi maigsoon sa entablado dili maigsoon. Magpaabot ra sa dinhi. Ang pangasaunon mo ay mo martsa maigsoon. Gikan dito sa gawas paingon nganhi maigsoon sa iyang pamanhunon. Dunay sulusama maigsoon nga kahimtang. Dunay sulusamang hulagway.
ang simbahan ingon nga pangasaunon maigsoon ni as sa yuta, ni as kalibutan. Ang pamanhonon maigsoon nga mao si Jesus, dili mo naog sa kalibutan. Dili maigsoon. Didto ra siya sa kawanangan. Didto ra siya sa kahanginan. Didto ra siya sa langit. Magpaabot siya maigsoon. Og unya matod sa Biblia, ang mga magtotoo mulalin sila, marapture sila maigsoon. Maghinay-hinay sila sa kagikan sa yuta maigsoon. Og unya musugat sila sa pamanhonon nga mao si Jesus didto unya sa kalangitan. Hulagway kini sa kasal maigsoon. Hallelujah. Duol na lang ang kasal maigsoon sa kordero sa Dios. Duol na lang maigsoon ang panahon nga kita maigsoon musugat na unya sa atong pamanhonon. Pero sa dili pa kini maigsoon, kinahanglan ang atong mga biste. Walay buling, walay kunot, o walay mansa. Sa panahon sa atong communion maigsoon, ingon sa Biblia, let every man, let every woman, let everyone, hallelujah, kada usa maigsoon kanato, kinahanglan magsusi sa atong kaugalingon kung angayan o andam ba kita musugat unya sa atong pamanhonon. Revelation 1 Corinthians 11:26, for every time you eat this bread and you drink this cup, you are representing, you are signifying, you are proclaiming, you are confirming the fact of His coming. You confirm that your groom, Jesus Christ, is coming, ingon sa Bible. The fact of the Lord's death until He comes again. Alright? So ang communion maigsoon is a proclamation na ang akong pamanhonon sa Jesus mobalik na. Amen ba? Revelation chapter 22 verse 20, He who gives this warning and affirms and testifies to this thing says, yes, it is true, surely. Ingon sa Ginoo, ingon sa pamanhonon, I am coming quickly. I am coming speedily. I am coming swiftly. Hallelujah. Ingon ang pamanhonon, oo, ako taliabot na. Ang atong pamanhonon maigsoon sa dili badugay. Ang mga ilhanan sa kalibutan, klaro na kaayong nagpadayag. Nahapit na gayon, munaog ang atong pamanhonon. Kung naa na ready ng pamanhonon maigsoon, hallelujah, sa usa ka pagpamilok, musaka na dayon ang pangasaunon, musugat na sa iyahang pamanhonon. O ang pangasaunon maigsoon, iya unyang ipresentar ngadto sa amahan, sa Dios nga amahan, walay buling, walay kunot, o walay mansa sa iyang atubangan. Mao ni ang pulong sa Dios. Pagpaka natong Ginoo, ako ibalik ang panahon sa nagdumala sa atong serbisyo.